Sa mga nahiusa ka nato sa live streaming, na gidagway ga monitoron. Sa ato mga igsuma kaparian og kanatong tanan, maayong buntag. Unsa ka kun dili na kita gutomon? Unsa ka kung dili na kita uhawon? Ug dili na kita gutomon, sigurado kita nga wa nagilami ang litson, no? Unsa na ka ang lami sa bulad, no? Kung dili na tagutomon. Ug ang sardinas, no? Ug dili na pud ta uhawon, na unsa na kay lami po ning no? Unsa na kay lami sa tubig, no? Labi na kung bugnaw, no? Ang atong ibanghilyo karon, kabahin siya sa Bread of Life Discourse ni San Juan. Mga pagtudlo, mga pagwali ni San Juan, ibanghilista nga Juan, mahitungod sa pan sa kinabuhi, mahitungod sa Eucharistia. Ang mga Hudiyo sa kanunay nagdawat nga ang mana nga nadawat sa ilang mga katigulangan didto sa disyerto, didto sa kamingawan, gikan sa Dios, pan nga gikan sa Ginoo. Mga adunay rabbinic belief nga ang Mesiyas nga moabot magdala ni anang pan. Magdala ni anang pan ang Mesiyas. Mao nga diha sa atong ibanghilyo atong nadungog nga samtang si Hesus nagahisgot ni anang pan sa kinabuhi, nangutana sila, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo, ug unsa may imong himuon. Kay lagi gatuo man sila nga ang Mesiyas magdala ni anang pan. Ug mautong miingon si Hesus kanila nga ang mana nga gihatag ni Moises kanila dili tinuod nga pan nga gikan sa langit, pero usa lamang ka simbolo nga modala kanila ngadto sa tinuod nga pan. So the manna that was given by Moses to them, it was not a manna from heaven, but a symbol of the bread that is to come. Ako ang pan sa kinabuhi. Kay si Hesus nga miabot, ang Dios nga nagpakatao, nga gipadala sa amahan, mao di ay ang pan sa kinabuhi. Mga sa gabi nga wa pa siya mitugyan siyang kaugalingon, iya kining gihatag nga pagtulunan ug ang paghatag siyang kaugalingon isip pan sa kinabuhi. Ug diha na ni anang mandato, buhatak kini aron paghandom kanako. Ako ang pan sa kinabuhi. Mga kita, sa atong pagkalawat, mao ka na ang atong pagtuo. Mao nga diha sa pagkalawat, sa paghatag sa pare, lawas ni Kristo, dili simbolo. Kini ang simbolo sa lawas ni Kristo, dili. Dili po mo ingon, I am the symbol of the bread of life. Kay pan sa kinabuhi. Si Father Beltran patangan kagabi sa iyang pagpaambit, nagahisgot siya nga we are raised by what we raise. Giisa kita sa ato nga giisa matag adlaw. Gilig-on kita sa atong giisa o gipaambit sa matag adlaw.
ang Eucharistia. Mao nga kadtong mana nga natilawan sa mga katigulangan didto sa disyerto, giingon, the manna in the desert only sustained them on their journey towards the promised land, but it does not produce eternal life. No? Katong mong pagkaon, nakatabang kanila sa pag-abot sa yutang gisaad, pero wala nakaabot nila, ug dili mohatag kanila sa kinabuhing walay katapusan. Apan kining atong pagadawaton matag simba. Mao kani ang pan sa kinabuhi nga diin dili lang mudala kanato ngadto sa saad, pero labaw sa tanan niya nang kaabunda sa grasya nga espirituhanon kun ato kini nga gipuy-an. Mo nga si San Ignacio sa Antioch nagahisgot niini, the one bread that provides the medicine of immortality, the antidote for death, and the food that makes us live forever in Jesus Christ. Mao kani ang pan nga nagahatag og tambal alang sa way kamatayon, ug kini nahimo usab nga pangontra sa kamatayon ug pagkaon nga kita makapuyo diha uban ni Kristo. Sayod ako nga kadaghanan kanato karon sa atong pagsimba, atong gipaabot ang official announcement, no, sa mga assignment sa atong kaparian. Ato silang pasalamatan sa akong giingon kagabi kanila that how the Lord has worked wonders in and through us, in and through them. Mga dunay mga petitions, no, alang sa mga kaparian nga, Bishop, ibilin lang ta ni ang pari dinhi, no? Kay butan kaayo, no? Bishop, ibilin ning pari diri kay wa panahuman ni among project, no? Daghang mga rason. Pero atong hinumduman, diha sa pagpuli-puli sa mga pari, pagbalhinay sa mga pari, sa kanunay atong hinumduman, kami mga instrumento lamang. Ang Ginoo sa kanunay nagauban kanato. Mao nga niya nang maong grasya, niya nang Eucharistia nga pagasaulugon sa pari. Kini atong maangkon ang pan sa kinabuhi. Dili nakita gutmon sa luto, dili nakita uhawon sa tubig ug uban pa, pero niya nang espirituhanon nga kaabunda, niya nang espirituhanon nga grasya nga mudala kanato sa kalig-on sa pagpadayon sa kinabuhi uban sa atong tinguha sa mga buhat sa gugma ug kaangayan nan kana atong maangkon sa Eucharistia nga mudala kanato ngadto usab sa kinabuhi nga way katapusan.